Ikaw na nung nakita. Buto dahil ito na tab. Nice kayang cake. Spaghetti nga luto ni Kren. Nagisa ni Kren nga cake. Kang Dolce. May kabalo kung saan ni pagbutang no. Kamo na recommend sa ubos. Nara, Princess Jean. Ano princess naman niyo ay? Yeah, princess. Apilang yema. Lamig pa niya siya. Di day, ubi day. Sorry kayo ha. Sukog skis. Maliit lang pa sa atin. Asa pa? Ay, may chocolate na. Okay. Ang Dolce gyapon ni siya gikan. Muna mong pinakamahal diri rice. Chicken, nga liog. Agang luto ni Kendra! Klapod mo, oy. Isdang escabeche. Wala iklap, bisig hunit. Dami ka na mong spaghetti, guys. Hi, pod mo, oy. Hi! Smile pod mo, oy. Hi. Ikaw, sab. Hi! Tipid mo kayo, oy. Tipid mo kayo, oy. Ang pinakabata sa mo, ah. Hi, pod ba? Hello. Panyakon ta. Cheers ka, oy. Kagamay ba? Ni kangit-ngit ba ni, oy? Ang sponsor sa cake, Nara, nagkalmara kay siya. Yeah, dari kay hayag kaayo. Oh, wow. Nice kaayo siya hayag. Amazing. Mura na preso ba? Mura na preso. Galit sa buwan niya. Hindi siya sa buwan niya. Hindi buwan niya di ay. Wala daw maghilabot sa iyang plato. Galit sa buwan niya daw niya. Kadad. Sabi ko niya. Nabat niya ka ng mga kwakot. Sa hindi. Yum de. Ha? Ano ko man? Ano ko gamit ko tila anak? Na videohin ang cake ba? Kupa mo daguti ang sparkler. Gina. White posporo. Na may posporo? Sparkler? Para sa sparkler? Yung ka uy. Wala na kayo. Galing mo. Bulit, ganda eh. Wala naman sa fountain uy, magana. Hindi naman ba to? You can wash yourself. Dagay may ilok rin. Yan. Ay, naka-live na eh. Baka naman. live. Wow, nice cake. Oh, naklaro kayong hungit ni Ramel. Oh. Birthday girl, ito yung mga. Kasi wala sa camera. Declaration. May message. Samang declaration ta. Teka mo kaon. Na. Ikaw unang sab. Ikaw ang pinakabata. Plato daw. Hindi mo nakauno ng plato. Okay ra ka sab. Happy birthday, princess. Ay, dali mo, princess? Wala na ito. Ah. Sugar mo. Gaya ko bilhin. Diyos ko. Mapinoy dito. Yan, the one. Ako'y nabasa ko. Yeah.
Na very good. Before sa the truth. Uyab means. Yawan. Ito mas galing tayo. Ang ganda natin. Uyab. Si Ryan. Ryan, yun yung iyak daw. Si Ryan. Alay, bang gano'n no? Kita hindi ako bungit bro. Sige, tignan na niyo yan. Dito. Hindi naman ka pinabol sa inawak. Ay, di ba sa bangkon kay? Naba si Mama Ben. Ayan, mudra. Si Modrokel. Pero kung kami na duha ah. Nicola. May ulan pa. Ha? Ang mama mag-uingan na. Itong magupo mo. Uy. Yan yan dito. Yung mama mo, grabe ka concern. May isa. Yung mama mo, concern ka. Ano man? Ang signal na Dapat mag-sign sila sa sila Tama sa mga Sa mga good girl. sign lawyer. Dapat bright tayo. Hindi pa good girl. Awa ni Sila Yes, ako ano ng cake. Puro ka nang gilupnan. Kaya tayo, puspuro mo. Ay, puspuro. Ito pa ano? Mas rice ito kay sustain. Pa ka nang mag... Wala, may puspuro dito na. Eh! Wala mo na tebe. La. Puspuro na be? May dabuli na. May dabuli. Number 6. Good. Sabon saan man yung W? Sa Prince. Walay W. Feng Shui. Oh. Naa? Ang computer daw na ada W. Ako na is na lang. Agoy ka ba? Hinihapan ka. Kane is na. Kane. Lang. Birthday week sa mga ate. Hindi, wala. Kane. Panara ko ni Jen, hawiri dia Puro ko niya. Japon tayo. Ito ang bilin. Panay sa ako ni birahon. Mama na kalabar mo na. Okay ra ko no. Kami binuangan Alay. na sana luto kay dami sa luto. Eh nawag te. Kuhaan na lang doon ng isa ka buo. Mabili na Ito yung langaw. Kana sige sige akong birahon. Princess. Lahi magkay nagbuko kay dako man nakaigod. Birahan na lang nakanan. Lahi ka tan-aon nga. Sa mi mo ang kulo na. Ano ang plato? Ano na Huwag ka na din kay Himong M. Ang E. Himong M. W. Himong M. Ang S. Relax lang Kendra kay. Relax din ka. Relax. Ako lagi ta. Relax. Anong papa? Familiar. I love you lang. Kinsa na? Yung papa. I miss you. Wala, lagi mo ulit dito rin. Ang corner ba, Miki? Wala mo uli. Nabala ka rin yung iba na. Ano, yung papamabog. Mas pinindot ang hatag kwarta bago. Mama, tabangar kamay. Tabangar. Matawagyan ko kay Bugali ang ganahan. Di ba namuinom mo yun? Ako may muinom. Ha? Ang papa di ba? Matulog na. Pagpunta ko dito ko, Be. Kada nang manghatag ba? Light akong papa. Nahubugaan mo. Howard, dito ka nang kasaban ko niya. Hindi niya kasaban niya. Bukaon ko. Alas 12, alaon na. Katungkon may kasanan. Istorya uling ko. Hina yung big istorya. Anong nila ko kasaban. Pero makonsensya ko. Kahilak nito ka. Mudulot mo kahit sa mundugan. Sige na, dagutan Hindi na. na kayo mawala na. Kaya madagdag Ben. Mag-wish na mo. Hindi ko ah. Ay pagbuot-buot ng dandoy kay Wala. Wala. May baga. Ikaw may sibog nito. Ha? Ang kamera, Ikaw may Bibo. sibog.
Ikaw may sibog dito, gamay lang. Idad ko kayo mga hangit. Na, kamera may tibog. Kaya kayo na kayo. Uy, ito tayo. Kamera ang mag-adjust. Wala, wala, wala. Estela. Happy New Year! Happy New Year! Happy birthday tayo! Happy birthday tayo! Happy Si Prince yung nagkantahan daw, birthday na po siya. With long life, may God satisfy you and show you your salvation. Amen. Na, slice ang cake rin kaya di. Maapon para maapon ba kay gamay Yes, na Di na kami. Ay, ipasok sa ilalong. ay do siya pasuon sa ila. Ay, kumigo. Napay gabi yun. Later no, magulat ka. Ako balo, asa makitaan ang nay nag-view. Dito na. Wala, Nakuha, ha? wala may nag-like. Wala ko nakuha. Katoksin mo na mo. Ay, thank you. Maka. Ay, butiki na. Okay. Wala nag-like. Wala hindi ka nagot. Oh, sami-sami oh. Dili ko mag-like, wala kang invitasyon. Ay, pag-wish na mo. Dito ka? Uy, nag-wish na mo? Yun na. Igna sa ti Princess, ha? Makagatugon ka ni Princess Igna. Ano pa yun? Mahuli ka man, mahuli ka man. Walang iya. Kung saan man gadi? Kung ano din? Wait, kung ano ko niya? Kaon ba? Wait. Get me cake. Gidaw. Di ba kaon eh? Di magaon ang daan ko palagi. Ha? Makaon. Ay, kaon na. Hindi. Ang ganang kasi na oh. Ayun, ay. I want crown. Oh, the crown. Ano din? Lain. Lain. Lain siya, lain pag nga ako sa ay. Kana ano? Na. Bebe. Tawagi ang nagbuhat. O tanaway, hindi makakuan. Mentol. Mentol ang lami sa candy. Muna siya kindi. Mo kindi-kindi Oh, mo. sorry. Huwag magalit. Ito ba nakbar? Happy birthday. Kali sa senyo ka. Uy, yung ipon. Uy, Ka na ba? Mag-6 on, bago ka na? Amo na akong tubig. Ikaw sab, sa'yo wish na mga ti Princess sab. Tawa lang yun. Bago kayong buhok ko. Dahil sa ibutang kong busok. Pinabot ko na. Ibabas ka. Kana, bawas. Bukan ako eh. Uy, binili ko ninyo kanin ha? May ina na ito. Ano siya dahil na? Taong S? Puro ka tayo mong rice. Wala naman ko ilan. Dalawang cake. Saan siya nakubig jam? Happy birthday. Alam na, orang kaya cake. Hindi. Tubig cake. Ha? Ate, pagka-plate mo. Para ni sa kuan. Uy! Inap na dili ko doy. Gamay, David. Gamay lang. Naubi lang eh. Nadigyas ko. Kami siya. Papabrigat. Makuha ko daan kay Si Princeng mo. Musaka na. Karen, Lagi silang cake din. pagka-plate ka. Ila ka. Asa imong plate? Asa imong plate? Huy. Plato. Asa yung mga plato? Kuha plato. Dahil tatlo ka ba? Pato dyan. Pato. Ayaw na kay. Asa imong plato dahil? Pato. Asa imong plato? Ikaw na lang. Magulat dandoy pag tagulat ayaw ka nang ilagpray. Roma, ako ka na may silver. Kanang na silver adili pa. Silver. Kanang na
Ay, singer na, no? It is daw. Kani ako din, oh. Ma, kanya ba? Kani ako din, oh. Suwan. Ayun na, pamili ko. Sige, pariharam na. Tanan. Sige na, sige na. Wala ka ni-slice na daan. Ano na? Oh, nga, mamusa naman na. Magamit ng yema. Or ube. Gamit kayo, no? Kalo, isa ko tsara. Kami ang ube, pero chocolate, hindi nalahan sa bata. Princess. Kanak. Kani? Ayun! Gamit. Ay, mahal siya, pero Paano, te? Di ka ikaw. Alam mo, mabib. Antak mo ba na? Abet na ko ba? Same here. Pwede din naman sa mabib. Mamatay daw ko. Hoy! Pengon. Saan mo na yung baba? Hindi, abot naman mo patay-patay. Isa pa ba? It is ganito. Magkaon na, magkaon. Di na mag-away. Di na magpamili. Ikaw, pariharam na tanan. Ah. Ako Pwede. magkaon. Hindi? Saan mo yung ipangita di ay? O ba? Basta minti. Nakalay? Mas kinsa ko tao no. Pagkuha. Namangod sa lababo. Hindi naman hindi kay. Ha? Gumit kay ko na bata. Kapag mo nagbuwang. Di siya angay at ikuan, dalag itulyukan. Ano pa siya sa ito bro? Malipay ang kuan, tagiya. It's ate. Tama. Bili na ang kating mga to, itulyukan. Like ko. Kuha na. Kuha, yung mga lang. Kuha. Ako, iya ako. Yata, iya na ako. Oh, wow. Ay. Kay lagi ka? Uy, lami. Dito rin sa sabsab. Dito rin sa sabsab. Ay! Sabsab. Sabsab. Lupa ka ba kabunsa? Oh, sabsab is sabsab. Ito yung sabsab. Samok! Di mo na magkaulog ako. Dili mo di ay. Kaan? Kuha, mas ko rin mo. Kaon ako, uy, lami. Lami man, oy. Di man kanigo do, kaon na gani. Pwede ka naman na. Ano? Kaon, mga nagkadong. Da. Nagdurante. Mangin ka po rin lang lagi. Koloran? Nagdurante siya. Dami, mga Ha? Dayan, cute yung flower. I get the silver one. No, mahulog. Gusto ko magkawan ng himog cake, pero wala yung oven. Na may cake nga tutorial nga walay oven-oven. Oh, Steve. Dili. Natural lang. Butan ko sa Ay, gusto flower Kuan na, tawagan na. Flower lang. Ano yung butang cake? Wala, butang cake. Flower lang. Gusto ko ka Icing. bake ba? Icing. white cake oven. Okay, wala yung pa. Naaman ang tapos ba? Ayun ha. Ang botay. Yung pamalga, yung nga junk from pabuhin. Yung papalit ko. Lagi dito. Kaon, binigyan. See, dili tayo mo kaon. Kyle, wala. Kaon na. Silver? Makaon, manggil. Ay, Silver, may dili. Bukuha ka o. Puunta man yun. No, no, kapag Okay. Sab, okay na ka, Sab. Sab. Sab, okay na ka? okay. Ah, okay. Pagkatataw, may birthday ka Princing Balls. So, apil, lagi na ko na sila. Lagi na ko na princess ang birthday. Ano sa may birthday mo, Sab? August 19. Wapit na! Tagay ni may cake sab ha. Nalami? Dami ka itong tubig ba? Far so good. I'm blessed. Pag-ibig na po. Kapag kakaon, ganin na. Wala! Isa na kakakuan to. Isa na kutsara lagi. Pero wala, di ka kaon. Isa na kutsara lagi. Ito ang bota. Happy birthday, princess! But spaghetti is So good. much. The timpla is very good. Pinakalami, ano, natin lang ang cake ba kayo sa Manila. Pagkaon mo, steam ito. Malanas yung baaba.
Mahal po. Asa po na kalit? Bagila. Baguio City. Strawberry cake nga. Strawberry ice cream cake. Okay. Oh, pag ako na ibang ulos, tanan. Lagi siya ginagawa. Pabala ka tayo magmadato ko. Palitan ko. Oh, lamit na pina. Pag bala to kakailan pa ka na mo. Magkaya sa dagan mo si Mayor din. Magkuhanin ko. Magkurakot. Dahil, kasi kailangan ni mong maghatag og mga kang gagawin ni mo. Ako kasabot na Willing ako, ko mo ba?